Ay mga katiktik, mga tumi sa pinong, kaya dito may manihapon. Birthday karon sa akong isa ka kusog nga supporter. Si Nanit, Net, happy birthday! Mag-celebrate pod mi dire kay naamay mo palhipay para sa amo ang tungod sa imong birthday. Salamat kay imong gipakyaw ang barbecue gahapon. Daghan salamat. Ay mga katiktik, manlakaw namin dito para tibalog. A few moments later. Ay mga katiktik, naabot namin sa pinong. Pinongs maski ulan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. May the Lord God bless you. Happy birthday, Mami Nanit. 1, 2, 3, go. Happy birthday, Mami Nanit. Nagpaabot na lang may mga katiktik sa among order. Ang suga. Bugto po ang wire kay kanang iya po naguntol-untol sa bola. Kinsa? Itong suga sa gawas ba? Suga. Bug na ko ni sa taman ganiya sa silhi. Abot isa nga na palyabihan ni sa kusinyo itong yabihan sa nga plato nga na may maukabito may kwarta dito sa ilaw. Ya karon na po, karon inigulit na po. Ando rabat na po, bilingkuran daw, nabalik daw. Basta kay sobra ng bataan ni kagahi ng ulog yun. Wala na kasi papa lang, magkulong sa daw lang. Sa daw. Sa ganit ko lang. Sumbong? Dili ba? Kulion nung ta siya. Mauli na.
Balutin mo ako. Ay, mamatag ang puraon ko. Ayaw ba? Doon orang yung kagamaman mo. Sa malala. At mo anak. Nanay lang talaga ba? Ito na lang. Ikaw pa ko hamay ng nawanan yan. Dire na. Gulang nga dala. Ha? Mabibil. Babae. Picture daw sila lang. Natanan. Masa. Dira sila. Dira ba sila ganun? Picture mini mo nay. Bila. And waku. One more. Okay. Thank you, Nay. Waku. Apa sila lang? Sige, Nay. Busog kawak. Busog kayo. Salamat ka tinanin. Salamat, Mami Nanit. Salamat, Mami Nanit. Sa message ni mo ka mami nanin. Buwan na ay nag-message na ko. Lula. Si Lula. La, busog ka? Busog. Sa may mensahe ni mo ka antinanin. Yung sa may wish ni mo sa iyang birthday. Ang akong i-wish. Imong birthday. Salamat. Imo kami gipasuri kapag pagkaumbusog di ko kayo ang akong i-wish sa imo. Hatagan po ang kagtaas sa kinabuhi ug maayong panglawas ug daghan pang birthday nga moabot. Amen. Si Wako nakadalag bring home. Lay, manikik doon nila, no? Magkagaglanggam po. Then kiglanggam. Panamaw na pa sa unang baga kayo. Ano mo diri kay muulan na. Kung saan ay daan na lang gabla? Adlaw ka pare. Wala, di na kakala. Oh. Dagdahon gani mo kausara magsagda dili kay magpabugyag pa pirmi kay Di siya may galit sa isasan. Ano na ako basin maulog? Ngayon, galit siya ang galit pag mo. Utas man tala. Pero nun. Utas pod. Mo galing na eh. Set hotel. Ako in town dangay magpalit ko lang ko buwat. Apa? Sa man yung mga Mga badudes. Bak, anak ay mo sa rin. Sakit? Anak. Sipot na lang. Ang bango. Na pila di na kamo. Dua. Kita kita. Dua. Padai mo ang tagsaraman. Gitu nga ba?
duway. Walay ka duway. Balikan dan naman mo ron. Buyok ba? Apit na tala. Abot na daw, ang maklo. Buyok kay mapugol. Gibong mismis. Unsa smile, unsa katawa la? Mga bata ng gibong mismis nila man yung mga waik. Unsa man katawa si Kit? Okay, abot na me. Kasi una mo na og laha. Tingil na ako ha. Kung gara galing ka di magsabog ni ako, tingil na. Sa silunga. Abot na may mga katik-tik, maghiyak-hiyak isa mi karon. Abot na me. Abot na anak ko ako. Sandig gayon. Busog. Siyo sa Sa makawa. Uy! ay mga katik-tik, nag-andam namin sa live kaya nakaulit namin gikan sa Santo Tomas. Unsa inyong ikaw? Unsa ikaw na to, Del? Sinong basog ba? Sa pinong. Ba? Pinong. Nabusog ka sam. Oh. Duha pa dyan na paano nakuha ka. Lamian dyan ko. Naman ka itong kurag. Ano ba ka itong kung di ka order to? Sog ba? Oo, gato. Lamian ko ato bay. Uy! Mga keng, mga keng. Pagdali. Diri na oh! Diri ra wako ngano diha pa mangyud. Nawon man ang TV. Dili mo ito na agad. Unsa sa lida. Ito. Mamuli Ito, mo ka. dapat tekuan. Dali. Ayaw dia kay daig gulay. Putlong ko hino nang imo tuboy hino nang dito ka sa atbang. Ay, mga katik-tik. Ay, mga katik-tik. Birthday na na po. Lapit na. Mga katik-tik. Gay kong cake, be. O ice cream, be. Sabi, si Unay, ice cream kiling-kiling, eh. Macha, ice cream, ice cream, ice cream. Nirirat ka. Masha, ice cream, ice cream, ice cream. Ayaw na pati. Dili ka maglingkod. Yun lagi ang sa lina ba. Ya. Tatawag sa bag. Ayaw samok ba kay maapil magkakadirira ka. Anak, saba na kay naanak sa mga nanit kay mga ayaw ka sa ice cream. Agasimbahon o kalagaran ko ikaw. Kay bisan asa pa, ngalan mo ikayaw ko. Labihan ang grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagkasimbahon o alagaran ko ikaw. Pagkasimbahon o alagaran ko ikaw. Amen. Amen. Sige na, magbabay na ta. 1, 2, 3 lang ka. Hi mga katik-tik, maura tong among live. Hinaot ka na lingaw mo, amping mo kanunay. Bye-bye. Anduay na po ni siya, tagay. La, tanawa kong gradula. Dagko kayo. Ram jud 92, 94. Alangan sa yun, ram kayo ila.
Sa grade ni Ramram. Grade 2. Grade 2 pa man din siya na. Si Wako, grade 4. Unsa? Yung kagwa kay 7 linya 7, 79, 78. Oh, na-street ka na. 78, Ya, dili din na pasal. 82, 80, 80, 60, Si 60. 81, 80, 81, 81, 80, 81, 81, 81, 81. Oh, pasar la. Gamay raglay 7. Ulo, mga ka buok. May sakit sila. Na. Awa na galing mo mga bata, wa pa mo mga boss dik. Lapad naman na lang. Tagay tag silbin tabi kay. Tigpo kayo. 50 taon dyan ako pagbuga ng ulo. Itong ito. Dali dili lami napakanon si Wako kay dagko na grado. May chicken na la, dapat hotdog, ham. Ang sinot mo kina, wala na tagaan. Oo. Pag na ikaw may tagaan ugma. Tagaan So dili daw pwede ipakita ang grado sa social media. So basta pasar si Wako. Ambog na kayo, basta pasal. Ambog. Sa social media. Mga Facebook ba bawal siya pakita. Oh. So lang. Awa dia iya pagkitoy kay akong iya plata ako mga wa na. Ugma na na. Man na. Mana doon mga kolitek. Katik-atik lang na sa mga katitik. Salamat kayo. Salamat kayo. Ice crochet. Na. Ice crochet. Hindi ka di ba. Kaya na, kung sino mga natagawin na ko mga. Ayaw lagi nga Sa naman. tang na rin ang uling. Sa mga silula kay. Sa mga silula kay maabot daw eh. Filipino, English, Ibutang na ni mga tabal ito ket. science, araling panglipunan. Dextrose na sa Wak. Dextrose na sa Hi mga katik-tik, mga to among vlog. Inaw, tadalingaw mo, amping mo kanunay. Bye-bye.